Na mag-tractor na ba na? Sila rin kuya rin kung tabang. Mabuling akong pinakamustisang panit. Nga. Asa ba? Wala. Bitisang ng panit. Yawas na. Kagwang ito kaya. Yo, what's up? It's your boy Dodong TV here mga ka-yellow corn. Mga ka-parikoy. Parikoy, ako may Ritron. So, vlog take over na ron. Ngayon, si Richard, tapang ito sod. Magkuhang tubig siya. Kaya, mga tubig na ito, mag-tractor na po me. Sila lagi magtarong. Richard! Dali niya! Tabi. Ako, okay, sambag na para kayo. Pagdala di, ay! Isot! Laba para bang pisot? Yang amahan, laba pa pisot. Yan o. Diri mga parikoy, dili na ito i-YB para maklaro. Diha mga parikoy, mananag-traktor na mo. Tanumanan, magtanom na lang ba? Diha sa boss kayo niya. Tanom na niya. Diri kay usbon pa na siya traktor. O dito, sudlayan pa na. Diri kay traktor na po, pero pa naman. So yun, maapas mo mga parikoy. Apas mi nga to. Abo, asa kaskinit nag-traktor. Tama siguro nga to. Dito kay to among nga tingog. So, muna mag-Barbie anay. Yan sanina mga parikoy, gamay na kayo. Sa una, sakto kayo na niya. Ay, Barbie! Ano na? So, tara mga parikoy, let's go! Tara mga parikoy, ilukon. Ay, ilukon, lagay! So mga kailukon, mag-traktor na punta kay ting-anay na para di ta magutuman ba? Skwila lagi magtarong. So, mga parikoy, kiniil kami. Tabang po tag-traktor kay watay buhat. Asa? Sige rin tagkaon. Okay. Nambog na ka, wakay buhat. Eh, tanin ka na po yung pobre ay. Sige! Burok si Pong Hiral. Ay, luwagan ng kamera yan. Sponsor, lagi mo GoPro para way luhag. Tama! Daon sa. Luwag ko na kay kamera. Mau gani, sponsor mo GoPro kay luhag ang kamera. Pero focus lang daw sila kay lingaw man daw. Sana all. Sana all mo sponsor. Guys, sponsor mo guys, be. Dili pa taon may kapalit og GoPro guys kay gamay pa kayo ang views. Luuya bugay. Hangat tayo pag ganito tag-traktor, hangat na. Hindi ta pagdaan diri Ha? Lok pa bitaw. Nagdaan eh. Sauna ma'am yabas mi. Ngani jud mo agyanan. Labong kayo. Sama kalabong sa kanang agyanan padong sa yandughan pero nakaya lagi hapon. Lah daghan sa akin diri Daghan ang lagi ngo. Saking himo. Di lagi nguragay kung daghan. Daghan nagbunga diri Bisa mo sa dagan saking di himo wag gyapon ay lami. Wala lamig gud. Kung ako pa ni lami gani. Jadi man ako bongot squawk net wa dyan lami. Tara. Mo nang kamo guys. Skila lagi magtarong guys. Bita mga parikoy, wala na mo discriminate ang kuan kanang ang mga mag-uuma. In fact, we're just Masa ko saya lang. Bongot sa partner na. Tabore. Mga parikoy Tabo nila. Tabo ni. Sige mahurot ang tubig bata. Yak mga parikoy na buslot. Sobrang katambok. Latsan. Dali ba tarong tabangi ko. Awa dira. Matagal. Matagal ka, bahala ka, matagal yung kamera. Kunya. Amasan tarungan mo nga parikoy. Ana ra video ira ba? Ana ra. Tagdam kay gitumban man. Bang babare ko mahok. Hala oy. Ara dire po na ya. Okay na. So mga kailaw, hain ninyo tanan. Na mag-traktor na ba tanan? Sila rin kuya rin kung tabang.
Kaya mabuling akong pinakamustisang nga panit. Mabulingan. Asa ba? It was at this moment that he knew. He fucked up. Mustisang ng panit. Yawas na. Kagwang sa kaya. Naunsa na eh. Atong labayan mga ganito. Tua! Madakdak pa lang ka oy. Sungut. Oh no! Ah! Slide ko na. Hagbong ng kamera ya. Itay na slide ko mga kayo no. Okay kayo. Wait lang, tarong lang ang kamera. Hey, what's up mga kalogars? So we're here sa among kanay po basak. Ang nagilam mo sa gusaw kay naumod siya sa kan, naumod siya sa Pairan ni kuya. Ipairan og lapok no yang naong bro, kana kalimatok ko. Bro, kalimatok. So, kanay mga kalogars nagkuan mi nagtraktor na pud mi kay na basak na sad nanay tubig ang basak. Sila sinabi ni Maya. 1K, 1.18K. Yeah, that's so kasi po na kaya naka-reach ko 1,000 subscriber and pa. So kung ma-monetize ko, another congratulations to myself. Charot. Magpaupaw ko na siya. Magpaupaw ko mga kalogars kung ma-monetize na ko mga kalogars. So, just lang, ayun. So, tabangin ko nito nga ma-reach ako ang watch hour nga 4,000 watch hour. Ulit-ulit na naman eh. Ayan, so, ipakita na ko ninyo mga kalogars kung saan pag-traktor, pakita na nila. So, natin may kompleto, may anay ako, si Parikoy Joshua, o si Richard Dalag nga Yellow Corn, Yellow Teeth. Ayan, so ipakita na ko ninyo mga kalogars. So mga kailo, ata dire. Ha? So mga kailo, karon na mag-traktor na sad me kay tinguwan niya. Nanay tubig ang basak para makatanom na pud me. Atong sundon si kuya. Lamay kay Glegs mga kailo kon. Lamay kay Glegs. Ha? Wow! Ang ganda ng legs mo. Maputi, may bunne. Wow ha! Maganda yung legs mo ha! Ay! Sabi ko na Barbie! Sabi ko na Barbie! Barbie! Sayop man day! Sabi ko na Barbie. Wow! Sabi ko na. Wow, legs. Legs na puro bune ang sud. Sa naligay ay dako way pulos. Bulig kayo mga kayo. Legs oh. Sus! Ituwad nila ang traktor mga kailokon kaya gikwag lapok. Hangat! Hangat. Nga, mukhaon siya mga kailokon, way hangat. Hi boys! Tarong ha, kay wadyo mo ikaon, di nyo tarongon. Chicks ka mga suot. Kuya mo. Kasi ba kayo? Pagdag na, nanginimalo yun. Nagpuna. Hoy, ginawa ko. Patay naman. GoPro! Ay, makaligo na gid me. Manayo tayo, i-celebrate na tali nga ito. Nakaligo ka. Saan man ba tayo? Opa ka traktor kay kalapok naman dyan. Chicks mo sa gajo. Kanang pinakita ang kuan ba? Para 6 bomb ba? At yan, buwang murit niya kalimato ko eh. Ikaw na pa. Hoy, ma-appeal ko rin, buwaw!
Kala! So kung sa inyo ha mga kalugars na ay icing war, dire madwar. Hoy, maapil ko buwan. Dak pa paligid-ligiran. Yan sa nalingaw mga bata mga kalugars. So kumusilong sa mga kalugars kay gauwan. So mga kailo, mahal mo gagawin. O may otro. Mana na yung mga dagway. Kuya din eh. Nireset! Oh, hindi na, bangot. Umod ka niya. Umod ka niya. Kita may, kita yung nadakdak. So karon day mga kalugars nata sa kuanday namin gitaguan nga kanang si tawag gani kanang kaliguanan mga kalugars nga kami lang nakahibaw. So karon amo mong itour diri diri may tigligo sa una sa edad ni Ogwan. Edad mo to nakalimutan ko basta kay mga bata-bata dito. Para namin ipakita ninyo kung unsa kanindot pag para namo nindot na siya. So bawo lang ka para ninyo tanaw na lang ninyo. So mga kalugars na diri diri sa tawag na mo Busay. Master Joshua. Kaligo na dyan. Ayan. Ayan, nagano'n din rin yun. Ayan, so mauna siya mga kalugars. Di ba? Okay, nice yung pagdali ba? Nice view mga kalugars. Ayan, may falls doon, may falls. Hindi ko nasuway. Bakit may buhaya rin. Ayan mga kalugars, so maligo na po suway mga kalugars, diba? Nalagi! Baka mo sunod ko. Yo, what's up mga pare ko eh? Tagsuso. Daghan kayo nakuha suso. Yan. Kuya, diri mga pare kayo, mahugmak ba? Ha? So mga kailokoy, nasilang kuya dito nanguwag awang so atong sundon nanguot og awang mga kailokoy. So tara. Dili ta mo sakta mga kailokoy. Okay, nice. Animal kaya. Ate review. Nice. Ayo pare kayo. Kuha ko. Wow! Manguot ang daga na. Sige. Sobra ba ko manguot? Nabangag nga ang hindi ko uton, kuoton. Bro, nana ko nakuotan. Hindi ka na manguot kay Hinguot makakuot ka. Hinguot naman kanin doa, hinguot ning mga bangag. Kung manguot ka, makakuot gid ka. Dire ay manguot sila dire. May kani sila manguot. Dahil kinason din mga pre kayo. Sapa ni siya. Tignan ko yung suso. Nindot yan itunuan. Kundi kita itinuan ay. Ano ito? Dahil bangag doon. Yes, puta. Kena ito brada. Ay, kumpiyansa niya, basig has na niya. Nay, Nay, buho na. Puta na.
Ya. Kami atong buhay ya, umuk-umuk ba. Sabi tanay na ukbon. Ate niyo kaya. Sino nagbuha dali? Wala ya. Ayo, dako kayo. Ewan. Dako kayong buho. Asa? Naya? Yawang, tadi mo yan. Manya kayo dagkuot mga kapalit ko yo. Gamitan na ka ng ano. Saan mo nang gilog? Aruman tulo. Nanti jenis kuya. Apa? Mengutay pa. Kano, dako kayong bangag ko utol ba? Now, dua kakuan ba? Dua ka bato. Karon ang mga awang di napakita. Labong sa una ang awang. Mudong nalas balay kay magpakaluto. Ana mo dyan na chat, kinahanglan mo dyan na yung mabiya. Ay! Di mo dyan tanan mo stay. Ay! Sana all. Mura rin kay batang 90s ya. Ikaw ganun, bata pa, 90s. Ang tapang. Wala sa planeta namin to. Kumakain ka nito? Minsan niyo si Boy Tapang kung matapang siya. Sorry kagamaw ya. Asa? Ya. Okay, lasag manguot. Kung makakot ka, di na ganyan mo bayaan. Mga dyan. Guma na ng tuot. Lami yung god kay kon maka. Pakon ka sa awang. Oo. Lagi. Guma na kay kon god. Kami kayo. Let's go. Hindi ako tayo ba dako kay bangag. Kalang sa kisudan na. Yun, babay na mga barangay. And so, bye-bye na mga kalogats. May nakalimter niya. GoPro. Tomorrow. Yo, what's up mga barangay? So karon, kare hangat kayo. Anaro ko ng forma na ho. Murag nagtrain ng pulis, nagsamsam sila oh. So kay skwila dyan magta. Para din mo kasi tractor bitaw barangay. Okay ra mag kuan mo kanang tabang-tabang mo sa uma. At the same time, skwila pud mo tarong para makita nindot nga trabaho. Dili sa ingon nga gilokda na mo ang kaning pag-uma. Hindi, ang amo lang ba kanang makatrabaho bitaw mo kanang gaan nya di kayo hago bitaw. So yun, nya mas dakog suldo. Siyempre ko na pagkabasa ko ng sulti kay hago kayo. So yung mga barangay, milabay ang mga pila ka oras, pila ka minuto. Na ako'y nahunahunaan nga idea para mas mulinga pa nga video, nga vlog. So magbato-bato. Ha? Super good. Magbato-bato pick ning Richard mga barangay. Kung kinsay mapildi, pahirag lapoks na. Ay, kanmi dali. Bato pick ta. Hey! Hey! Bato pick. Karon. Ay. Santa Maria. Pick. Bato pick. Limal kaya. Gala barangay. Barao ni Bitong di. Ano sama? Atras ka? Barao ni Bitong di maton no. Wala pa nganong green man pagkapadasan mura magtaay goro nas kabaw. Green. So, topic. Ano sama? Sige, magbawas na. Di na ni kabaw. Bato, pick. Hoy, duha ka tudlo, buang. Duha ra buang. Tolo, buang. Tulo. Oh no! Dagan ikan.
Manay, buang. Manay. Manay. Gara sa buang. Iya ba? Mubo pa kang video. Ba mubo pa kang video po. Gara buang. Dali ba? A few moments later. Uy, hala. Hala. Naiguwang, naiguwang. Kalami, naiguwang. Guwang na ay muwang. Naiguwang. Dara ang naong guwang. Naiguwang ang prekoy. Ayay. Jama mo kaya? Klaro, anak. So, tara. Sabak ito. Wala putla. Isang malamig na hangin. Kay bagyo man di ay. Siyempre, diri ka maluoy. Ako pa'y gabidyo, ako pa'y gabitbit sa tubig, ako pa'y gabitbit sa yung gugmang nga lain na kinabang. Sana'y pagising ko'y maulit natin ang mga sandali. Sana'y maulit, sana maulit, kailan pa ba mauulit? Ulit-ulit na naman eh. Mura sa buang nga gikan yung gawas mental ya. Bahalag murag buang, basta di buang. Ikaw, buang man dyan. Buang niya. Hello, mental hospital. Nabuang ko. Pwede magpa-mental ko kay nabuang ko. Nabuang niya. Anong kailangan kong gawin? Yada ni Sard. Lan, sinilas na ko ya. Nila. So, gibit-bit ni kuya. Mura mo ko na siyang naog saging. Pero ang nitubo siyang naog kay bugas. Baliktad, no? O nya, ya. Tapi na may abot mga kailan. Samog-samog dati hangat kayo na. Tunlon ti karon. Tulad. Mamoy katon. Tambal ni mo nga. Gamay ra kayo. Salamat kaliga sa kang dodong. Salamat dong. Sakto na ay. Sakto na ay. Buwag. Kamu manggol ka makontento di man parehani mo. Minta. Man. Ngano ang kamawa ni Rabi. Asigara ba kay gisingot pa ko. Ingon ko ligoon. Asigara ba kay gisingot ka. Doklon ta karon ma. Gara man. Whatever about that. Ay, di mo. Gara man nagbadlong na. Master ganito. Kuya, pinigawatan tayo. Bukat kay ganoon. Mao na diha. Pangawat pa. Sard. Gutom ka? Mangyara. Totoy lang rin ka ba o? Totoy ba? Totoy. Naunsa na ng bata. Nato, ara lagi. Gigabaan na. Wadyo wala palibak kaniha. Pagdala diha. Wala diha. Alig-alig man lagi. Ingon kusgan. Dili man dayot gan. Dali. Ay, sus! Scripted. Pagka-uplock. Naon na ka. Sus. Pastilan bata. Kano mo bataan mo yan? Da. Kabaw sa kang bata ka.